Dili lang pang inom ang kape karon kundi pang art na usab di ay. Usa ka obra ang gihimo sa usa ka Cebuano artist nga gigamitan niya og kape. Sayra nato kini pinaagi nining report. Sa usa ka building sa Dakbayan, Sugbo makita ang painting exhibit nga giuluhan og Eastern Celestial. Chinese zodiac inspired ang makita nga obra maestra diin subject nini ang mga hayop brown ug puti ang nagpasulabi nga kolor sa mga masterpiece nga nakapasidlak sa iyahang pagka-simple apan class nga artwork. Kay ba mo nga kape nga gisagol sa watercolor ang gigamit nini? Obra kini ni Kenneth Gallardo, ang batanong pintor. Because ang kape is very close to my heart, no? Kay kuan siya kanang I drink coffee almost every day, and then dali ra siya ma-access nako, and then kuan pod siya kanang ganahan mo ko kani pod maad nako, no? Ganahan po history, so ganahan ko kanang mga mag-remind nako sa mga niaging panahon. Luyo siyang masterpiece nakatago ang mga detalye nga nagsimbolo sa iyahang pagkatao, ang iyahang pagkahilig sa kape nga maoy nagtukmod niyang gamiton kini sa iyahang painting. So kuhay sa ubang coffee painting, adunay mga lama-lama o nausik nga kape sa iyang obra. Murag imperfection ang lama apan nagpakita lang di ay kini sa iyahang mga pangandoy sukad sa iyahang pagkabata nga padayon niyang gikabot. It signifies or symbolizes kanang a certain instance, a certain memory, gani certain moment no nga kanang special siya. Even ang pagbuhat ani for me is special nga kanang pwede siya di na mausab, so mo na siya nga kanang mo ni siya ang symbolism aning mga kuan. Sama sa kape, pait sa unang tilaw, apan kung tagamtamon, lami na ug mamahimong kabahin na sa kinabuhi. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.